Nahibalaan naman Okay. ang kinsa ning grupo Yes, day. nga Tolentino Criminal Gang. Doon na daw akong mga kaso ni atubang no nga mga pang hold up. Sukad pa daw ni adtong 2015 nakulong naman day ni Wa sila. man ko kadungog anang Tolentino day karon lang man ni gawas ng grupo ha. Ang ato ning sa taon nga Jumandong kini manggod daw di man ni sila gud taga diri. Mao gani. Oo niya. Asa daw ni sila kasagaran gud ani nila ka Jumandong taga Visayas. Leyte. O taga Visayas ni sila nga grupo. Oo. Unya naay usa sa mga suspect nga hinabi is Davao Media kagahapon. Unsa daw? Yang giangkon Radyo Mandong Nga unsa? nga ang katong ilahang gibuhat nga panghold up pangpangdaot sa pamilyang Duterte. Yati, namo nag-ingon atong usa sa mga dadakpan. Yes, si Johnny Dehito Bulawan. Katong pareha mi color sa underwear. Ocha! Kabas-basta to ha. Color, ambo tong effective pa ba daw color eh. Nagduto yang gingon. Mo yang ingon nagduto. Gituyo daw ang pagtulis diri sa syudad sa Davao sa usa ka pawn shop kay duhay target ato. Oh. Ha? Dauton daw Dauton ang pamilyang Duterte. pamilyang May Duterte. motibo sa ilang krimen. Og mulampo sila. Ang perting haya-haya. Kana lang kung lampos. Alahas pa imo day probida. Akal-akal dito sulod sa ilang sudanan nga gisudlan. Yes. Oh. Unya niingon pag yun siya nga nagduha daw sa Kuyog Radyo Mandong. Pagkaibalo niya nga Davao City ang target. Bihati no. Oh. Pero kay tungod bundog daw sa kawadon. Ah, Ugos di ni siya ay, Radyo mao Mandong. day rason. Oh. Mao di Unya ay. Pero nahadlok na siya sa nahadlok na siya sa sunudanan. Ingon nga Davao City. Dua siya. Kuya ro kuning Davao City. Yes. Basta sa mga kriminal. Daan na ko na nag-ingon si former President Duterte, basta kriminal mo, gawas na lang yun mo sa Davao. Sus, kay lahi maron. Lahi man ron na itabo. Panahon nila ni Marantan og nila ni Tory og ni Rosite. Yes. Kaya mga kantong tigukod sa mga kriminal, mao na may gipagawas Davao City. Kana dira. Salba nila nilaw. Gipagawas ang mga taga-pulis gikan din sa Davao. Gipasulod. Mga kriminal. Gipasulod ang mga sampataw. Gikan sa gawas mga higalas Davao. Niingon pa sa ato kan Jumandong mi angkon siya nga nigamit daw siya illegal nga droga. Agoy, mao lagi na.